Sa lalawigan sa Negros Oriental, nagpositibo sa COVID-19 ang 25 anyos nga babay nga mipauli sa Guihulngan gikan sa dakbayan sa Cebu. Mato ni Dr. Lilan Estacion, spokesperson sa Provincial Health Office, hilom nga mibi ang dalaga uban sa iyang amiga nga kanhi job order worker sa Guihulngan City Hall, paingon sa dakbayan sa Cebu, bisan konserado ang mga utlanan sa lalawigan sa Cebu ug Negros Oriental. Misakay ang duha sa motorized bangka paingon sa Dumanhog alas 4 sa kadlawon. Usa ka lalaki ang misugat kanila ug sakay sa van ug mi-check-in uban kanila sa usa ka hotel sa dakbayan sa Cebu. Apan giingong gihilantan ang lalaki na mauli ang duha sa ilang dapit sa Guihulngan ug dayon gipang quarantine. Sa ikaduhang swab test, nagpositibo ang 25 anyos. Samtang negatibo ang kanhi JO personnel kinsa nagpositibo sa unang swab test. Siya na ang labing Bag-ong nga kaso sa COVID-19 sa Guihulngan nga may unom ka mga confirmed COVID cases. 5 ang naka-recover na, samtang 123 usab ang total confirmed cases sa Negros Oriental. 103 kanila naka-recover na, samtang 4 ang nakalas ug 17 pa ang active cases.